kana ang kuan nako kayo na natabang sa ako nga pag-garden. Labi na karon sa among backyard garden nga gina sugid diri sa barangay sa Kisulon nga kinahanglan ang tanan nga mga kabalayan magbuhat yun o kana ang backyard garden aron nga dili naman lang ta babalik sa mga gulay sa kana ang kuan sa merkado nga kanang grabe kay kamahal. So ako akong kalipay karon nga niabot kini nga takna nga kanang kuan seminar kay mo niya ang akong gipaabot nga kana ang madugangan pag ilang akong kaalaman tungod kay naay akong seminaran niaging mga bulan pero dili ko kayo sa kuan wala ko kayo ka-satisfied tungod kay daghan ang mga sulat-sulat kasi siya actual yun hindi mo yun nga kana ang raton ang